Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Tate, wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigi po niyo boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes, pitsa 24 na, buwan sa Marso tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon natang tagpagtagad ang mga isyus nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga makigsunan, pag-asa ni pahibaw nga opisyal nang nakasugod ang dry season dinhi sa nasod. Mas tag-as nga temperatura gipaabot nga mas masinati sa mosunod nga mga adlaw. Straight to the point. Katanig pagtagad do butaga mahigala sa atong pagbanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. laing bahin, laing dako na sab nga pag usbaw sa presyo mahigala sa mga produktong petrolyo. Ang diesel musaka og kapin sa 11 pesos ang matag litro, 7 pesos ang gasolina og 13 pesos ang kerosene. Straight to the point. Lain na po di mahigalang agungoy ron nga atong sa gubangon mga suking tigpaminaw porbida. Mo nang kagabi pa lang kagahapon o kagabi naglinya na sad ang mga gas stations mga kaigalan gumikan sa laing usbaw nga ipatuman karong adlaw. Straight to the Inoon point. kong mabantayan nato mga kalsada ron murag na minus-minus ang traffic ha. Kay ang ubang mga sakyanan mahigala di na lang padaganon gumikan sa kagrabe mga higala usab kataas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Straight to the point. Samtang sa laing bahin kapulisan nag-imbestigar karon sa report nga dunay 403 ka mga gasoline station sa nasod. Usa niini ang niya sa Central Visayas nga nanirana subay sa kataas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Straight to the point. Kato sa nagpagtagad do butaga makigalaan sa banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Subay sa padayong pagtaas sa presyo sa mga produktong petrolyo giputol una sa Cebu City Hall ang fuel allocation sa mga sakyanan sa barangay sugod sa buwan sa Abril. Straight to the point. Ang problema ni di ba kani makapiktar mahigala sa mga basic services ha nga ihatag sa barangay ngadto sa katawhan. Ato sa nitagag pagtagad mga kaigalaan no labi na ang pag-pick up og mga basura ug uban pa mahigala nga mga kalihukan sa barangay nga nanginahanglan mahigala og allocation sa gasolina. So tagan tani pagtagad ron apektado mahigala ning nagkadaiyang sektor gumikan ining problema mahigala sa presyo sa mga produktong petrolyo. Straight to the point. Samtang duga mga Filipinos ang nangabot kagahapon gikan sa Middle East humani pahimo sa repatriation program o gisugat ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dito sa Villamor Air Base. Straight to the Pero point. nabantayan mahigala mga OFWs and kin murag dili kay may pagtagad ka Bongbong. Atari pagtagad do butaga tol ni agi katawa mahigala. Murag wa kayo murag wa gyud mahigala gisugat og presidente. Atol ni agi katawa mga sukit tig paminaw. Gumikan sa mga higala siguro ang ato mga OFWs aware sa mga panghitabo sa atong nasod. Unya labi pa mga kagalaan karon mga panahon na nga ni atas dakong problema lahi ang focus mahigala sa atong mga official sa nasod. Lahi man kay mabisi man sa mga kagalaan kay ugma ra ba magsugod ng impeachment mahigala nga hearing sa House Committee on Justice sa impeachment case batok ni Sara Duterte mga sukit tig paminaw. Straight to the Ala point. padayon tuloy-tuloy lang impeachment bahala na mahigala ng kalisod. Ato lang ni agi katawa mga sukit tig paminaw ang mga OFWs nga na mauli mga higala gilabay-labayan lang sa BBM. Mura gyud wa intawon kakitang BBM mga kagilaan. Katong pagtagad do butaga mahigala ambot ug wa ba ka intawon makakuha og kanabang makasabot sa BBM sa gesture sa mga tao day. Nga kada bitang muagi sa mura lang way ni agi. Dili ba nga hangop bitaw ang tao? Murag wa lang, mura lang ordinaryo mahigala nga tao nga naa.
Katanig pagtagad rubutaga sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa gawa sa nasod mga kailan si US President Donald Trump nilugway og 5 ka adlaw nga hulga nini nga airstrike sa mga power plants sa Iran kung dili buksan ang Strait of Hormuz. Straight to the Kay point. una na mahigalang mihatag og ultimatum si US President Donald Trump nga ablihan mahigala ang Strait of Hormuz nga gisradaan sa Iran aron mga kaigalaan nga mobalik sa normal ang pagkuha og mga produktong petrolyo dito sa Gulf countries. Ang problema 48 hours nilapas na mahigala wa mga kaigalaan mo dayon si Donald Trump kay nilugway siya og laing 5 ka adlaw. Matod pang presidente Donald Trump nga iya una mga higala nga ni lugwayan og 5 ka adlaw ang warning nga airstrike sa mga power plants sa Iran kung dili buksan ang Strait of Hormuz tungod kay matod pa giingong dunay maayong kalabuan sa ilang dialogo. Straight to the point. Apan ang Iran mahigala mi dinay. Matod pa si Iran why nahitabong dialogo. Ang kanang pagtagad rubutaga mga sukid dig paminaw. Ingon si Trump nga wala sa nako idayon ang 48 hours kay maayo ang resulta. So far sa dialogo, very good. Matod pang Trump mga sukid dig paminaw, murag do na sa nasabutan na. Pero ang Iran miingon wa may dialogo. Isura ining kalakiha mahigala taga-tanig pagtagad nga buntagas tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the O sa point. man gisungog si Donald Trump ani or gihagit si Donald Trump nga dayonan na lang ang imong plano. Taga-tanig pagtagad rubutaga mga higala suman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. US Navy sub na nagana mahigalang mo atraka gyud sa Strait of Hormuz gumikan sa kadaghan mahigalang nga mga landmines nga naa diha. Dili landmines, naval mines. Ang landmines man mga bomba mahigala sa kamad-an. Nga pataka lang kag lakaw-lakaw kiya iyog ki atong sundalo ka kiat lang kag lakaw-lakaw butol na galit na naa. Pat kini mahigalang naval mines delikado sa mga barko sa kadagatan. Basi mo kalit na nagpambuto diha mga sukid tig paminaw. Mao na nga careful sad mahigala ang US Navy sa ila mahigala mga plano pagsud pag-atraka sa